Hello everyone. Good afternoon natong tanan. So today's my video. Ako diri uban sa kong mga anak-anakins. Baway sa ko guys kay init kay sa sala guys, grabe. Uni ra ko maglihok di sa sala namo kay init pa kaayo. Nara kong mga anak-anakins guys. Si Dagul. Si Dudong Gamay. Ayun, nagpaka kong chinilas kaya ako kong chinilas. Gihurot na niya magpak na. Si Siloy. Hi, Siloy. Ang akong Siloy, guys. O, gwapa ka ay nawong, guys. Luoy tong kayo, gikalibanga. Nandiyan man na. Baliktad ang ulo. Akong Siloy, guys, gikalibanga. Dayon ang akong inday pod nagsakit ambot og unsay gibati na niya kag iyang mata ni action man og blurred mo nang agi paeno na po nako na siya og tambal kaganina na okay na siya maguol ko na nila magsakit-sakit na sila guys ug na sila bation pag wala akong bana kay ug nato kong bana mamantoy mo gonit sa baba nila may motingal niya okay wala man siya di pa ato agwan tahon nga kita ako'y motingal kay di na ako na paynog tambal nga samot niya sakit pa murag gihilantan as inday kay akong mailhan na niya paghilantan na siya kay kanang kuam mang iyang diyang mata ba kay murag maglard ang ana murag saputon ba sagaan sa nako pagkaon ang uam siloy kay ara ako ang gipakaon si Siloy. Dili na nako siya pakanon og rice guys kay kung pakanon ako og rice ako ra gyapon mag-supper kay ako ra gyapon magsigi og kuan sa iyang taik kalibangaon siya mag-rice mangud siya. Dayon gibutangan ako og trapo diri guys kay kung ako na siyang persuhon ug mulakaw ko, diara na siya mangihi og malibang. Mo nang kalas kay mig trapo guys kay taga sa kadlaw kaduha ko mag ilis og trapo. Nya nahotdan na ra kog trapo kay tungod lagi way agas. Walay agas guys so munang gabudget ko sa tubig ginakaon na kaon nara ko ang vlog guys gawas na siya sa kuan sa TV guys sa man na dudong munang ako ang gi-upload karon nga katong nagready ko sa kong lutuonon nga kung sila nang eat na pud siya si Tiger ay Tiger dili kang Siloy ra na kasi Siloy dili makakaon og luto. Si Dudong Dagol, ay Dudong Dagol. Si Dudong Gamay. Hipuso na ko na guys pag human og kanang kaon ni Siloy guys kay ngano. Dagan kaayong mag-atang na sa sentro para ba na paliton niya. Wala ra ba akong bana? Kakuyan ko mula kag akong bana. Okay. Humana man kagkaon Tiger, humana na siya kaon og kuan rice oy. Rice is nagkaon na siya rice. Una nga isipti din ako ang cat food ni Dodo ay ni Inday Siloy kay mahotdan ta kapuyan ko matuk sentro guys Ginoo ko kagani na gani napugos lang gani ko og lakaw kay importante kayo tong pilapan ako didto. Thank you Lord kinahuman ra gyud magpaabot pa ta ni sa resulta unsay kuan ato. Abot lang gud tagod ang tagadali ana ra dihangat ko ganing naghinay guys oy hapos ako ang ginhawa murag maputol kay angaton kay padulong diri sa moa nya naghay ra ko pa jud koy payo nga okay ra wala man ko na ito mura man gihapon naglantaw ko sa kong vlog guys. Tura oh. Sa kuan ang YouTube channel guys, akong channel YouTube channel Marimar WG2. Pag i-search ninyo na guys, makita dayon na ninyo akong mga vlog. Paki-like na lang ko og share sa akong mga videos o paki-subscribe na lang ko sa ako ang YouTube channel. Muna siya guys. Sila gidulaan yung ikog ni Dagol Istrictor kaya na si Dagol
Sila, sektor ba kay na imong kuya dagol si Loy? Mo na po nang gilabtan yang liog, masuko or ba na siya? Dudong amay. Pagkadlawon guys, ramukaw si sila, mangayog kaon mo nang. Ako ra nang itapad ang iyang pagkaon, ibutan ako sa kuan guys sa mong bintana kay ug mamukaw siya mangayog pagkaon. Kuan ra diretso ra nako hatag sa iya, pusto na nako silupin para kung mahulog at least dili siya mawaskag kanay silupin. Ana. Ugma Thursday, pagka Friday uli na si Banana. Ana. Akong vlog. Ay, sila naghinuktok sila guys. Sila na naghinuktok. Dako kaayo siya problema. Dodong magsilig nga ang babag hal-hal. Tanawag na ni siloy guys. Na hinuktok man ka. Ang trapo og gihugawan na pud nimo. Stricto kay na si Dudong dagol guys. Gidulaan yang ikog. Akong vlog. Dong. Asis dalan. Ano man na sila ay istiktor ba kay na imong kuya dagol. Masinghagan jud ka ana. Akong tinday tos lalom guys sa bangko sa lamisa. Nang nawong ay ang palapoting na palapoting. Ang palapoting. So diri tataman guys. Salamat sa mga nag-support. Amping tang tanan. God bless you all. Love you.